Sara, bisan wala pod no nga madayon og landfall sa Davao Oriental ang tropical depression Chedeng human milihis ang direksyon niini sa Davao Occidental. Nagbilin gihapon kini og danyo sa pipila ka mga infrastruktura ug gibaha usab ang pipila ka mga lugar sa probinsya. Napulaw ang mga residente sa sitio Baliwagan, Barangay Kabagayan, Tarragona, Davao Oriental tungod sa way puas nga bunok sa ulan nga dala ni Tropical Depression Chedeng. Mga kapusingon ani karon ang sitwasyon sa Baguan River sa atong makita, kusog na kaayo ang sulog sa maong suba kaganihang alas 4 sa kadlawon. Miabot daw sa critical level anaa sa red ang tubig sa Baguan River ug mi-overflow dinhi sa Baliwagan Bridge. Apan ang problema magud karon mga kapuso sa mga rescuers dito sa unahan, ang dike nila naguba, busa hinahinay na usab nga misulod ang tubig sa sitio Baliwagan dinhi sa ilahang residential area. Busa naggipa-evacuate na sa mga rescuers kining nga mga residente aron usab nga sila magpabiling luwas. Kapin 40 metros sa daig ang napahak nga mauuntay musagang sa sulog sa suba aron di malunupan ang kabalayan. Ang mga residente karon nga apektado aning baha dito pabakwit namo dito sa Paulina Gambong National High School ug direport sa IMSAP NASA sa Sitio Paca. O na sila dito ron. Yan darista ni mga rescuer sila. Ang refrigerator o washing machine ni Nanay Isa nahumol sa tubig baha. Tinina sa mga bata, nangahanod og mga kuan sandal. Naanod na wa na? Wala na, og ako po naanod ang akong gamit. Samtang natanggong ang mga motorista gikan Tarragona pamanay and vice versa dihang wala gipaagian ang naguba nga tulay. Ang kapulisan nangugat na sa pagpasabot sa mga motorista nganong di pwede paagian dinhi. Ay bakal ana. So anytime mo ana, wala gyud. Let's go. No, ang safety lang sa tanan ang gi-consider nato. No, wala man gi-ikuan nga dili paagian pero ang safety nato ang concern. Sa Mati City, Davao Oriental, natumba ang pipila ka mga punuan sa kahoy tungod sa paghapak sa hangin ug paghumok sa yuta. Ang uban miharang na sa kalsada sama dinhi sa Madang Highway sa Barangay Central, diin miharang ning punuan lukop duha ka lane. Hinuon dayon mihimo og clearing operation ang mga personahe sa City Disaster Risk Reduction Management Council. Sa Barangay Mayo, hinay-hinay lang sa paglabang ang mga sakyanan, gumikan gibaha na usab ang kalsada. Naputla na usab og elektrisidad ang pipila ka munisipyo sama sa Manay, gumikan na nga tumpag ang poste sa kuryente. Sara, sa latest report nga gihatag sa atoa sa PDRRMO sa Davao Oriental, nabalik na ang linya sa kuryente dinha sa munisipyo sa Manay ug nagpabilin nga walay kuryente karon dinha sa pipila lamang no ka lugar sa Tarragona ug diha usab sa Caraga. Sara. Yes, Jandy, balikan lang na ako unsa na ang update atong naguba nga tulay dina sa Kabagayan sa Tarragona. Ug katong dike sab. Ang problema magud dito, Sara, dunay nahitabo nga scouring o kining dunay nakankan tong sand and gravel ug nagpalibot nga yuta sa foundation sa bridge. Busa dili magud makasugod og repair ang kining mga trabahante sa LGU no. Gumikan kay tungod lagi sa sulog sa river ug kinahanglan magud og embankment sa foundation dinha sa bridge. Busa ang gipalabay lang o gipalabang lang dira sa bridge bugtong mga tao lang ug gidumili una ang mga sakyanan nga makalabang sa bridge kay basin anytime manggod siya nga pwede mahugmak, pero naghatag na og instruction ang provincial government nga within this day dapat makahimo sila og temporary bridge diha sa area diin makalabang ang mga light vehicles man lang, especially nga ugma nga adlaw magbalik na ang malift na ang suspension sa classes. Sara. Dagang salamat, Jandy Esteban.